Radio Kagambana Live Report. Dako ang paglaom ni Misamis Occidental 1st District Representative Congressman Jason Almonte nga mahuman na sunod tuig ang diversion road project sa dakbayan sa Oroquieta human sa pagdeklarar ni ini tungod sa hisgutanan kalabot sa road right of way. Gipahayag ni Congressman Almonte nga gidisenyo ang diversion road sa nasangpit nga dakbayan aron malikayan ang posibleng kabaga sa trapiko sa sentrong bahin ni ini. Gilauman nga moabot ang kapin sa 100 million pesos ka pondo alang sa pagpadayon og kahumanan sa dakong bahin sa maong diversion road nga nagsugod sa mubod hangtod sa Dagatan Alto, Oroquieta City. Nasayran nga ang dakbayan sa Oroquieta mao ay capital city sa probinsya sa Misamis Occidental kung asa nahimutang ang Kapitolyo Probinsyal ug uban pang mga buhatan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Para mahibawan, so dapat ma-recognize me, no? Sa Oroquieta, kami po mismo, ako po mismo, hopefully nga mahuman na mo ang diversion road. Naalay dilima kihapon, tas like any projects, ang road right of way, but next year, na 100 million nga po sunod, hopefully ma-accomplish ang big part sa maong diversion road sa Oroquieta. Kaya dili na may pwede mo agi sa sentro para matraffic. No? So, gidesign na sa panahon sa kong papa, and hopefully before this year, ma-accomplish na mo mga 60 or 70% sa maong project. Asa man napita ang diversion road? Diversion road is moved to going to Dagatan Alto. Bypass road, kung gikan ka sa lungsod sa Calamba, di na ka mo go all the way mo agi pa sa sentro para ma-avoid ni mo ang traffic. Alang sa DXDD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si Double D 15 Kimberly Mahinay, Danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.